Aniya karon ang gahom sa pulong sa Diyos nga naglihok, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Gahom nga nagasulbat sa nagalinlaing matang sa problema sa kinabuhi sa tao. Nagsumpay sa nabugto nga kadugtungan sa matag higala, bisan diha sa sulod sa panimalay. Naghatag og mahulay niyadto mga kapuyan o nagahatag og nagawasan niyadtong ipang hasol sa gahom sa kagitnit. Kay mao kini ang pulong sa Dios nga nagalihok. Bisan gani ang pagbuhat sa tibok kabuhatan, sumala sa Hebrehanon 11:3. Nahimo ang tanang mabutang pinaagi sa pulong sa Dios. Dunay gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 15:4. Bisan nun sa gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa tong pagtuon, aron pinaagi sa pailob ug paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Atong ipadayon ang atong pagtuon sa pulong sa Dios alang sa ikabulahan sa atong matag kinabuhi. Apan sa dili pa kita mo padayon ini, niya kita sa pagpaminaw sa mensahe nini nga awit. Pamatiyon mo ako, ug andam ka sa pagsablay na akong ginoo.
buntag sa tanan nga naminaw nining taknaa, mapasalamaton ako sa atong Ginoo sa iyang pagtuot kanato sa lain na usab nga higayon ug adlaw alang sa atong pagtuon sa balaang kasulatan. Ug salamat usab sa inyong paghahinog hamubo nga oras alang sa pagpatalinghog ug sa pagtuon sa pulong sa atong Ginoo. Kini ang inyong higala ug igsuon diha sa ngalan sa atong buhi nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Joy Pilais Valewald. Alang sa atong pagtuon karon, atong tan-awon kining sugilanon o kasinatian ni Ginoong Hesus dinhi sa Ebanghelyo ni Mateo kapitulo 4 bersikulo 1 ngadto sa 11. Mahitungod kini sa panahon nga gitintal o gihagit si Ginoong Hesus sa yawa dito sa dapit sa Kamingawan. Mateo kapitulo 4 bersikulo 1 ngadto sa 11. Dinhi sa atong pagatun-an karon, makahuna-huna ako sa mga kasinatian nahod kaniadto sa bata pa ko. Pinaagi sa mga pahinumdom og pagtulunan sa akong mga ginikanan, daghan ko og nakatunan. Apan adunay mga panahon ug tungod lagi sa ahong pagkagahi og ulo nila pa, motibagbag jud ko sa ilang gipanulti og mga tambag. Dili ako matarong apan aduna ako'y tinguha nga mahimuot kanunay ang Ginoo sa akong kinabuhi. Og normal alang sa mga bata nga nagdako nga maukiton o curious sila, kay kung dili curious o maukiton ang usa ka bata, medyo naay gamay diferensya ang pangutok ana nga bata. Dili pod na matawag nga buotanon o buotan. Kay tinuod man jud nga samtang ang normal nga bata nagtubo o nagdako, maukiton jud na sa mga butang. Og dihang tungura nga ang bata nagkinahanglan jud og adunay ginikanan nga muagak og nagagiya aron sa pagtul-id sa iyang mga dalan og sa pagsakto o pag-insakto sa iyang pagsabot ug sa pagkakat-on sa saktong pamaagi. Mao man gani bitaw nga sa pagkauso sa teknolohiya sama sa internet o internetan, sa video games o cellphone o tablet, ang mga batasan sa mga bata na utro kini. Pagkauso sa video games o internetan kaniadto, nakakat-on ang mga bata sa pagpangawat aron nga makakwarta sila, aron nga makasulod sila sa internetan ug nga makaduwa sila sa video games. Ug sa samang paagi, ang mga ginikanan ug lakip na ang mga yaya lagi unta sa mga bata, gihimo nila nga babysitter ang tablet, ang TV ug ang cellphone, kay busy pud sila lagi sa ilang mga kaugalingon nga teknolohiya. Ug mao nga adunay mga bata nga nagdako sila nga ang mga walay disiplina. Nakabaton sila og kinaiya nga mga salawayon. Nagdako kini mga bata nga kulang sa pagtahod ug mga masupilon. Ug ang mga ginikanan nawad-an na og kagahom sa pagdisiplina o pag-agak sa ilang mga anak, kay ang uban dili na masugo. Musukol na sa ginikanan, dili man hinuon tanan, di ba? Ug karon sa atong panahon, nahimo kining teknolohiya nga usa ka dakong tentasyon. Walay gipili, mabata man og matigulang, nahulog og nalunod sa tentasyon ini nga tentasyon sa teknolohiya, ilabi na ang cellphone. Nakabantay ba mo nga bisan asa og si bisan kinsa naa jud bit-bit nga cellphone, di ba? Bisan lagud tingali og walay load, basta kay naay mabitbit nga cellphone, dili na kinahanglan nga isulti pa nako dinhi kung unsa og asa nila gigamit o unsay kapuslanan ang ilang mga cellphone. Sama ra kini sa mga hinabako ba nga kanunay na ay gilugpitan nga sigarilyo ang ilang mga tudlo ug ang ilang mga wait. Maupod kining cellphone karon, nahimong bisyo. Mahalon nga bisyo ra pod, di ba? Ug adunay uban nga nahulog sa tentasyon sa pagtan-aw og pornografiya o mga malaw-ay nga mga videos o pictures gamit ang ilang cellphone. Adunay uban nga nahimong mga scammers o mga mangingilad gamit ang ilang cellphone. Apan nasayod ko nga ang uban nakabaton sila og kaalam ug kung unsaon paggamit ang teknolohiya ug nga wala nila kinituguti nga modominar ang teknolohiya sa ilang mga kinabuhi ug wala nila tuguti nga ang teknolohiya maoy modumala sa ilang mga kinabuhi adlaw-adlaw. Apan subo sa pamalandungon,
nga adunay daghan nga mga kinabuhi nga nadaot og tungod sa teknolohiya. Adunay daghan nga mga relasyon o panimalay o kaminyoon nga naguba og nabungkag tungod lamang sa cellphone, kanang pag-text-text og chat-chat. Kining bag-ong teknolohiya nagsugyot kini sa tentasyon ug labaw pa niana nakapahilayo kini nato sa Dios. Ug mao nga kinahanglan nga magmatngon kitang tanan dinhing dapita. Ug dinhi sa atong pagtuon sa Mateo kapitulo 4, ang ebanghelyo ni Mateo nagsaysay kini og usa ka panagbingkil nga medyo makalibog sa atong mga utak. Gisaysay dinhi nga si Ginoong Hesus gigiyahan o gihatod sa balaang espiritu ngadto sa dapit sa kamingawan aron pagatintalon sa yawa. Og ato jud nga basahon kini atong teksto din sa Mateo kapitulo 4 bersikulo 1 ngadto sa 11 atong masayran nga ang matagtanyag o tulo ka tanyag o tulo ka hagit sa yawa ngadto kang Ginoong Hesus, iya kini silang gibalibaran ug iyang gibadlong ang maninintal nga mao ang yawa pinaagi sa pulong sa Dios gamit ang balaang kasulatan. Pinaagi na ining kasinatian ni Ginoong Hesus ingon nga tao makakuha jud ta og pagtulon-an mahitungod sa atong prioridad sa kinabuhi. Again, walay pagbasol nga mag-una, di ba? So sa samang paagi wala pud pagbasol nga mag-una sa tentasyon. Sa imong kaugalingon unsa man jud ang makapatintal kanimo? Og diha sa imong pagtugot sa pagbuhat sa maong tentasyon, nagmalipayon ka ba? Nagmalinawon ka ba? Basin pod mangutana kamo, puro ba di ay dautan ang tentasyon? Ang tentasyon, usa kini ka pagbati nga nag-uros-uros sa pagbuhat sa usa ka questionably nga binuhatan. Kasagaran nga konotasyon sa tentasyon mao ang pagbuhat sa dili maayo. Okay? Kay si Ginoong Hesus mismo dito sa usa ka ehemplo nga pag-ampo nga iyang gihatag sa dito sa Ebanghelyo ni Mateo kapitulo 6 bersikulo 13, lingon siya sa English, "And lead us not into temptation, but deliver us from evil." So bot pasabot nga ang tentasyon nahimutang sa pagbuhat sa dautan. Mga igsoon higala, samtang nga aniya pa kita dinhi sa yuta, gipailawom kita sa pagpakasala. O gipailawom kita sa mga tentasyon, kitang tanan, ikaw ug ako. Ug mao nga wala ni usa kanato ang may katakos nga mutamay ug mobiay-biay kanimo ug kanako ug kanila sa panahon nga mahulog kita o sila sa tentasyon sa yawa, kay parehas kitang tanan mga malapason. Kay kinsa man kanato ang hingpit, kinsa man kanato ang walay bisyo, sultii ko kung wala ikaw bisyo. Paminaw, ang bisyo dili lamang ang paghubog-hubog ug panabako sukwahi sa kinaadman sa mga ignorante. Ang tanan nga dili maayo nga binuhatan, mga bisyo kana sama sa pagkahakog, kasina, kaibog, kasuko, kaulit, kusog mukaon pero tapulan, garbo, pagkatapulan, libakira, himantayon, hingadyo, hinaligon, hinugo, tanan nga dili maayo nga binuhatan, mga bisyo kana. Ang angay nato nga buhaton mao ang pagtinabangay sa usag-usa. Mag-inampuay alang sa usag-usa, dili kay atong iduok og samot sa lapok sa kaulaw ang nakasala. Pinagi sa pagpanglibak ug nga gisumsuman hinuon sa mga marites nga nagtapukay sa tapangko. Ug mao man gani kana nahimo hinuon kita nga mga ahinti sa yawa, mga cheerer ba sa maninintal nga mao ang yawa ug nga nahimuot jud ang yawa kanato. So sa human nga gibautismohan si Ginoong Hesus ni Juan Bautista dito sa tubig sa Jordan, miatras si Ginoong Hesus o mipalayo siya gikan sa mga tao aron nga makaampo siya nga siyarang usa. Makapangagpas kita nga nining higayuna, mipadulong si Ginoong Hesus sa kamingawan sa katuyuan nga mahilayo siya sa aliwaros sa mga tao. Ug aron nga makaistorya niya ang Dios Amahan sa langit. Ug kay nagpuasa man lagi si Ginoong Hesus, anaa siya sa kagutom ug nga gigutom siya ug nga luya ang iyang lawas human sa 40 ka adlaw nga pagpuasa. Ug mao nga nakahigayon ang maninintal nga mao ang yawa.
gipahimuslan sa yawa ang lawas nun nga kaluyahon ug huyang nga kahimtang ni Ginoong Hesus. Importante usab nga atong masabtan ug atong dawaton nga wala kita arang sa labutan sa tinuod jud nga panghitabo, okay? Ug wala kita masayod kung kanus-a o pila ka adlaw nga gitintal si Ginoong Hesus sa yawa sulod natong 40 ka adlaw sa pagpuasa. Usahay makakutaw sa atong salabutan ug ngano nga gitintal pa man sa yawa si Ginoong Hesus. Ang maninintal nga mao ang yawa, nasayod siya sa mga butang ug sitwasyon nga angay pod unta nga ato pod nga masayran. Ug kana nga sitwasyon nga kinahanglan nga atong masayran, mao kanang gitawag nga hunggaw. Hunggaw nga bahin sa atong mga kinabuhi. Kanang hunggaw ba nga bahin sa kinabuhi nga gusto natong punon o sudlan. Kanang hunggaw tungod sa walay sapi. Unsa may buhaton aron madali nga makakwarta. Ang uban, maunang mangawat sila og manulis, di ba? Kanang hunggaw tungod sa kasina og kaibog. Unsa may buhaton sa uban aron nga makabuot nila ang ilang gipangandoy. Again, ang uban mangawat. Mangawat gihapon og manulis, manglimbong sa isig katawo. Ang uban magbaligya o magnegosyo sa ilang kaugalingong lawas aron makakwarta. Kanang hunggaw tungod sa walay kasiguruhan o insecurities, ang uban mangaway, maghurimentado o magwala. Og kanang hunggaw tungod sa sakit sa dughan o emotion og labad sa hunahuna og kaulaw. Unsa may buhaton sa uban? Ang uban magpakamatay. Kini silang mga hunggaw, mao kini ang gibantayan sa maninintal nga mao ang yawa. Again, walay kaakuhan ang yawa nga mobasa sa imong panghunahuna ug sa sulod sa imong kasing-kasing. Ang iyang gibantayan mao ang timplada, ang timpla sa imong modo ug imong nilihukan, ang imong kahimtang mao na gibantayan sa yawa. Sama kang Ginoong Hesus, gitintal sa yawa sa Ginoong Hesus ug nga pasultion siya ngadto sa bato aron nga mahimo kini kuno nga tinapay. Kay ngano? Kay anaa manggod si Ginoong Hesus sa kagutom. Gigutom siya og nga luya ang iyang lawas, mao nga nagpahimulos ang yawa sa kahimtang ni Ginoong Hesus. Kining pagpanintal sa yawa kang Ginoong Hesus, daghan kita og makatunan dinhi. Gikan sa bersikulo 3 ngadto sa 7, nagsaysay kini sa duha ka higayon nga gitintal si Ginoong Hesus sa yawa. Ang una nga gisugo si Ginoong Hesus sa yawa nga sultian ang bato aron nga mahimo kining tinapay kay lagi aron nga naa si Ginoong Hesus makaon kay lagi gutom. Gigutom na si human sa 40 ka adlaw nga pagpuasa. Ug ang ikaduha, gisultian sa yawa si Ginoong Hesus sa pag-ambak gikan sa ibabaw sa tuktok sa templo kay kuno. Matud pa sa yawa nga anaa man lagi kuno ang mga anghel nga naghulat og andam nga mosalo ni Ginoong Hesus ug nga dili siya maunsa. Maigsoon kog higala. Ug ato jud nga sabton kini ha, nga nasayod god ang yawa nga adunay gahom si Ginoong Hesus sa pagbuhat sa tanan nga izang gimando. Timailhan kini nga ang yawa bugal-bugalon ug mao nga ang mga bugal-bugalon nga mga ahente kana sila sa yawa, mga supporters sila sa yawa. Ug lawaw sa tanan alang kang Ginoong Hesus, dili na kinahanglan nga suguon pa sa yawa si Ginoong Hesus sa pagbuhat sama sa mga sa gisugo sa yawa kay og kung gikinahanglan jud nga buhaton ni Ginoong Hesus, usara ka na kapamilok sa mata tingali og nabuhat na kadto ni Ginoong Hesus tungod sa iyang pagkagamhanan. Apan gipili ni Ginoong Hesus ang pagdumili o pagbalibad ngadto sa yawa sa paggamit sa iyang kagahom para sa usa lamang ka simpleng pandisal o munay. Ug gibalibaran ni Ginoong Hesus ang pagpakita o pagpasundayag sa isang kagahom batok sa bugal-bugalon nga mao ang yawa. Tungod kay ang katuyuan ni Ginoong Hesus nga gipakatao siya sa amahan dinhi sa yuta, alang kadto nga kitang mga katawhan makarelate kita sa iyang mga kasinatian ug nga nahimo si Ginoong Hesus nga ehemplo kanato. Adunay uban nga mga tawo nga makamaho sila nga mohagit sa Ginoo, moingon sila nga okay Ginoo, ug tinuod jud nga naa ka nga buhi ug buhi ka ug nga nahigugma kanaho, tubaga kining akong mga pagampo, ayuha kining akong balatian, papasara ko sa board exam. Ja og wala lagi madawat ang ilang gipangayo, dayon
basol sa Ginoo. Kini atong timan-an nga og dili gani kita maminatud-on sa Ginoo, og dili gani kita matinumanon og matinahuron sa Ginoo, wala kitay katakos nga mubasol sa Ginoo, wala kitay katakos nga muhagit sa Ginoo. Kanang imong paghagit sa Ginoo, bugal-bugal kana sama sa paghagit og sa pagbugal-bugal sa yawa kang Ginoong Hesus. Ug diha sa pagdumili ni Ginoong Hesus, sa iyang pagbalibad sa yawa, sa pagpakita og sa pagpasundayag sa iyang kagahom, adunay daghan nga mga tawo karon nga napuno sa garbo, napuno sa pagpasundayag sa ilang mga kaugalingon, sa ilang sapi man kana o sa ilang mga kabtangan, napuno sila sa pagpasundayag sa ilang kurso nga nahuman og mga abusado sa ilang gahom o katungdanan sa bisan unsa og sa bisan asa. Ang ikatulong nga pagtintal sa yawa kang Ginoong Hesus sa bersikulo 8 ngadto sa 10, sa dihang dito sila sa taas nga bukid gipakita sa yawa ngadto kang Ginoong Hesus ang tanan nga gingharian sa kalibutan. Jaog kung amuha pa og mosimba kuno si Ginoong Hesus sa yawa, ihatag kuno sa yawa ngadto kang Ginoong Hesus ang tanan nga gingharian. Kining mga bulis, kana bang buli ba? Mga bulis, kana bang mga hawd-hawron, mga hinugsugon, very demanding na sila og mga bakakon pod, di ba? Magpataka na sila og pang-angkon bisan og dili kana ila. Kana mga bugal-bugalon, mga demanding ug mga bakakon pud na sila sama sa yawa nga nagtintal ni Ginoong Hesus. Kini mga bulis, mga hinugsugon, mga hawd-hawron ug mga bugal-bugalon, mga ahinte ug supporters kana sila sa yawa nga maoy amahan sa kagubot ug sa kadaot. So kining tutulo ka tentasyon o hagit nga gibuhat sa yawa ngadto kang Ginoong Hesus, nagpamatuod kini nga tinuod tawo si Ginoong Hesus sama kanato. Ug ang pagsagubang ni Ginoong Hesus sa mga tentasyon, nagpamatuod kini kung unsang klase sa pagkamanluluwas si Ginoong Hesus o unsa nga klase sa pagkatao si Ginoong Hesus. Usa siya ka tawo nga batok o batok sa garbo, batok sa abusado sa gahom, batok sa pagpasundayag sa kaugalingon, batok siya sa bugal-bugalon o batok siya sa dautan o sa yawa mismo. Kining kasi natin ni Ginoong Hesus, ato kining himuon nga giya sa atong mga kinabuhi sa dihang makasagubang kita og mga tentasyon sa kinabuhi. Giunsa man pagsagubang ni Ginoong Hesus ang mga pagtintal sa yawa. Una, wala si Ginoong Hesus magsalig sa tinapay alang sa pagtagbaw sa iyang kagutom. Wala si Ginoong Hesus magampo nga lugwayan pa ang iyang kinabuhi samtang gigutom siya dito sa kamingawan ug bisan na dito sa ibabaw sa cross. Wala si Ginoong Hesus na mangayo og sapi o bahandi og kabtangan. Wala siya magampo nga madato o muharuhay ang iyang kahimtang dito sa kamingawan. Wala si Ginoong Hesus magsalig sa iyang gahom. Wala si Ginoong Hesus mag-abusar sa iyang gahom o katungdanan nga langit nun. Wala si Ginoong Hesus magpasundayag sa iyang gahom at tubangan sa maninintal. O wala ni Ginoong Hesus pamatya ang iyang mga kaaway nga mao ang mga parisiyo o mga relihiyosong pari. Hinunua, nagsalig lamang si Ginoong Hesus diha sa kahinguhaan nga available usab kini alang sa tanan nga nagkinabuhi og naglakat sa pagkamatarong. Og kining kahinguhaan mao kini ang mga pulong sa Dios, ang balaang kasulatan. Nagsalig lamang si Ginoong Hesus sa kaalam diha sa mga pulong sa Dios nga puno sa gahom sa balaang espiritu. Mao nga ang pulong sa Dios nga namemorya ni Ginoong Hesus gikan sa daang tugon maoy iyang gigamit pagbuntog batok sa maninintal nga mao ang yawa. Ang pulong sa Dios maoy gigamit ni Ginoong Hesus ingon nga iyang espada og taming batok sa yawa dito sa kamingawan. Atong mabasa kining tanan dinhi sa Ebanghelyo ni Mateo kapitulo 4 bersikulo 1 ngadto sa 11 nga ang tanan nga tubag ni Ginoong Hesus batok sa maninintal gikuha kini niya sa daang tugon sa libro sa Deuteronomy kapitulo 8 bersikulo 3 ug kapitulo 6 bersikulo 16 ug kapitulo 6 bersikulo 13. Ug nga kining tanan nga mga pulong sa Dios nasag-ulo kini ni Ginoong Hesus. Busa sumala sa kasinatian ni Ginoong Hesus. Kita usab ug alang kanato
Ang pulong sa Dios mao lamang ang atong espada ug taming, batok sa tanan nga mga pagsulay sa kinabuhi, batok sa mga pagtintal sa yawa. So, kinahanglan nga masuhito kita sa balaang kasulatan. Kinahanglan nga makamemorya ta sa pulong sa Dios sama kang Ginoong Hesus. Mangigsoon ko gigala. Sa panahon nga nagsagubang ka sa litag ug hagit sa yawa sa imong kinabuhi, pinaagi sa tentasyon, si Ginoong Hesus mismo nasuhito ni ana nga kasinatian ug mao nga buhaton nato ang iyang gibuhat nga mao ang pagsaulo sa mga pulong sa Dios. Kay ang pulong sa Dios mao lamang ang atong espada, ang atong taming, batok sa kaaway nga mao ang yawa. Og pinaagi sa atong pagbuhat sa gibuhat usab ni Ginoong Hesus, may katakos kita nga mutawag sa atong mga kaugalingon nga mga Kristohanon kita. Dalay ko na ngalan sa atong buhi nga Dios, magampo kita. Labing gamhanan matarong og balaan nga Dios sa mga langit. Sa ngalan ni mo Ginoong Hesukristo, hatagi kami og espiritu nga mapainobsanon aron nga makamao kami nga mopaubos og mosumitar diha sa imong mga balaod ug mando. Pasayloa kami sa among mga sala ug hugasi kami sa bililhon nimong dugo aron nga mamahimo kaming takos sa imong mga panalangin ug takos sa imong gingharian. Maghari ka sa among mga kasing-kasing ug una-una. Dalaygon og simbahon na mo imong ngalan Ginoong Hesukristo. Kanimo lamang ang dungog ug himaya sa kanunay. Amen. So turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory. Mga kaigalaan ng mga kaigsuran, alang kaninyo nga walay higop pang kaibado, kung hain kita niini nga nagapagawas sa mensahe ang among dapit His God's word Miracle Revival shall Center not sa fail. Agustin Tomas Opo sa Dirliti. Nagabi-abi kami kanunay sa tanan nga mudool alang kanila nga dunay pagpanginahanglan labi na sa mga butang espiritu anon. Dugang paniana ang atong kinabuhi samtang nagpadayon pa usap. Ato kining paimuslan kay dunay mga maayong butang nga ato ng nasinati sa atong kinabuhi kung ato kining gipagawas nga na kaninyo sa mga butang nga gikinahanglan nga atong mabatunan dinhi sa atong gitanon nga kinabuhi. Maayong Salvation buntag to ganito na tell. Just turn